to see these students or our graduates this afternoon. And I'm really happy. Thank you very much, Mr. President, and to the members of this prestigious institution for inviting me as the guest speaker. Dili lalim, no? Nga mong ari-diri nga isapod ko sa nakasuway o lingkod diha nga ako nagdamgosad nga maabot ka nako ang kanang among ginatindugan sa guest speaker. I started as an instructor, if you can remember, sa isulti ni Mr. President, and I rose from the rank. I never dreamed of becoming a provincial director or even assigned to the central office as a manager. But ang ako lang gigituuhan sa kagalingon ang dili pagundang o pagdamgo para sa ako ang kagalingon o para sa akong pamilya. Always remember na para sa tuwa, mao ginawang ginasulti, pero maninti. Nga ang tao, mintras buhi pa. Okay? Mintras buhi pa, dunay paglaom o pag-asa para sa ikaayo sa imong kinabuhi o para sa imong pamilya. Always remember that. Salig sa taas, salig sa imong kaugalingon, wa kay kahadlukan bisag asa ka madto. Okay? Okay ba tana? Wow, may tubag. Okay ba tana? Okay. So, iba tayo nagpa-home script. So, I'm really honored and humbled to join you for this milestone event. Being invited as the guest speaker is not only a privilege but a reminder of what truly matters in education. And what is that? Equipping people with real, usable skills that can uplift lives and empower communities. Atong hinungdungon permanente nga ang tanang pag-eskwela, ang education, libre mo. Always remember nga ang paghatag o ayuda sa tuwa, kung hatagan magita, panandalian na ng atabang sa tuwa. But if you're empowered through skills training, through education, kana dili gina makawat kaninyo. Magpadayo na nga na sa inyo, and my challenge for all of you, gamitan ninyo na ang inyong natunan o ayaw mo undang sa inyong pag-eskwela. Ang TESDA as a government agency, naarami in taon sa tunga-tunga sa DepEd o CHED, apil na among partner na CMU. Okay? Nagasulti na ko kay President nga mobalik ko dire para maistorya ang tanang mga deans kung saan na mo pagtabang pinaagi sa scholarship programs ni TESDA nga ang atong mga estudyante nga naglisod sa pag-eskwela pwede nga mahimong scholar o makapadayon sa ilang gusto nga degree program or course. Kay nakasulay po ko yan nga mao nga nag-eskwela kong IIT kaya di man ako makaya og eskwela og mga kuyaw ng mga university, Mr. President. So I've been a scholar of MSU IIT. Nag-appeal ko sa school paper para lang malibre akong pag-eskwela. Napo ko'y allowance madawat, taga may naay school paper nga among ma-release. But I struggle dalat sa tinuod lang. Kamu, the same sa inyo ha, I know a lot of you here, gibalansi ang inyong pag-eskwela o inyong trabaho. Ang uban siguro galakaw-lakaw para makaabot sa university para lang mag-eskwela. Na inyong mga anak, posible na yung mga pamilya diri nga mapasagdan, pati inyong mga bana o asawa para lang mapadayon ng pag-eskwela. Upon you're already here today, para may pakita ka na mo ng inyong gikalisdan o inyong struggle na human ragyod. Again, my challenge for you, my dear graduates, to continue pushing with what is your dream in your life. Walay bayad ang pagdamgo. Walay bayad ang kung unsay gusto yung may tabo sa inyong kinabuhi. And that's my challenge to everyone, and I hope kuhaw ninyo ni sa amuang naagian, tanawon ninyo ang atong mga officers, no? Atong mga faculty, atong mga heads sa institution. Why not ask yourselves, maabot sab ka ako nga pareha nila? And there's nothing impossible for that. So again, to all of you, di na ako dugayon ang akong message para kaninyo. Congratulations, and may God always bless all of you. Mayong hapon kaninyong tanong.